Hi guys, pasok adlaw yung tanan. Ahang gitabangan si Limwil og sud sa mga manok nga isang gitimplahan. Nihanjo ulit ko ni nga mutabang ko. Kaya aron di ko maboring ba sige rag hidaig da tos kwarto. Maadyo man sarang natay buhaton kay di ta makahuna-huna og bisag unsa. Ja, usahay man pud kay di ko ni sa patabangan. Muiman nga atro ko sa kwarto batog. Namagas ko na nga mutabang lang ko kay aron ako buhaton. Jaha pa sa giingnan nga ako na yung magtuhog sa manok. Inagkahapon no patudlo ko kung saan na nagtuhog. Sa magpatudlo po ko magtadtad sa manok. Kung kaya ro makahibawalay ko unsaan magtadtad nga na magtuhog kay puhon di ay og makatukod ko gahong kaugaling ng litsunan dito alis siya buhol. Unja bas hindi og kuan ito ko sa gughalin ang pauli uslim mo larong dito na buhol mamudzi arong di na res Manila kay ugaral gas Manila aliwarasan ko darin sa og sige ra pagpudsa sa bahay kuan boring ko kaadyo tinimplahan na ning mga manuka diretso na nigtuog unsang hapon sa kasalupin napuo ka manok isod kay og palabian pud nimo basig mga jagbot gabi lagi nagka lalis ming limuil kay gapon gusto jud kong mulaag ba maadto ko kanang na SM Manila kay makigulab ko ni Tamurong Vlogs. Sikat man as sa Facebook. Kuha man ang isang followers, 2 million naman tingali. Naan as sa SM Manila mag sasaw tulo na sila kabuok unsa agilang uniform. Magsuot na sila kuan pang estatwa. Pero tawag na sila diha nagbarag-barag unsa. O gusto ka mo sasaw nga na kulab mo okay ra nila tagaan ra ni tip. Diha ra ko sa December sige sinamok ni Namuel. Ingon ko nga maadtulay ko sa SM Manila kay makigkulab ko ni kuan Kamuron Vlogs kay makigkulab lagi ko ni Kamuron Vlogs jaringan ko ni gahapon nga madto ko di siya musugot og ako rang sa madto kay unsa ko og maligsan ko unsa mawa ako ingana ja apas sang ingnan nga di mo ko mawa sa Manila kay nasweto na ko 2008 pa dali na ko sa Manila sige suroy-suroy dali ra man pod og moadto sa SM Manila kay ingadto na og Pasig Palengke na dito yung mga jeep nga para Quiapo. Unsay nagabot pa na og Quiapo, musakay na pagkuog lang jeep para SM Manila kay doon naman dito. Kay grabe gid pung kalaay dari sige rag pudze nga na ansa nigatos gawas. Mga sakjanan ray mo makita di nga na ansa. Wa kay kaadtuan ba nga na di para dito alis siya nga. Wato era porami, ato era istir, ato era tijuli nga na mag tabok-tabok kung sa dari ako katabok-tabukan din sa mga to kay di man tud siya musugot kadugasan sa isang kasapot ninga na nga paundangan ako ng vlog kay samo ko no sa mga to nang hila ko kay nahibos pug ko kay nga na lagi di tatugtanan sa ning patud nga paundangan nag vlog kay kuan aliwaros karegister man mo pud may nagka lalis mga tata na ulian na pud sa mga to nasabot na mi ingon na siya nga sunod simana na kuno kumuadto sa SM Manila maban kuno siya kana kunong di kaadyo halin sa manok kanang Lunes kay tagsara may mamalit og Lunes amadto kuno mi 30 kuan dani tanan 45 dani tanan dakaring 5 dari nga bungkig sala man o man di mao naghangkuan gani ha nakrapong katong nag-video ko katong kinaunhan mo lagi na nakapan umagamit pa tag microphone da makalimot tag on nagatabang video itingog maghimo na pod kuan magkuan na pod mag voice over na pod ay nakalimot pa kog on lagi ako nimo pahamdumili mo oh no Ihi, nabalik-balik ako po. Ihi. Dos. Aglimad dari ilain pod.
Lima, na limang bungkig. Wala, atang ko ag duga. Karong di masud ni itang duga. Ika ang inabot ko ng kiliting. Sumabay sa'yo hanggang kanto. Bibilak ako na yung mga manuka. Nagiuna magtiil. Ito sabi. Eh, parang di ma. Parang matarag sira. Laisa dari. Ihi. Mali hapon. Mali hapon. Lima, diha tara man ng lima. Kaya rong una pa lima anda nga mga magtimpla. Ikuan sila. Tipo. Kani timplahanan pa man eh. Lahanan ni Dudong Limuel. Na may sabaw na rin, idaburing itang daga na rin. Sa 2, 3, 5 din. Papasan eh. Apat. 5 kababoy. Aw, hapoy. Manok di ay. Manok. 5 ka manok. Mga bali-balian ng manok. Dara. Isa dara ng 5? Dahil may nagpagwapo-gwapo lagi. Ako tangan na lagi pagwapo-gwapuhan. Pamot mo lagi. Ha? Pamot man. Kisa may mga pangumutan. Humut. Kaya grabe tagong ligo. Manok! Panak padiha guys. Kaya kang manok. Lami ra sa nagtimpla di mo magmahay. Kay di mo makalimot sa nga ni Limuel. Kaya timpla. Dagan rohaling kay Bernice. Nah, tataon. Hotdan lagi nang imong kuan. Buo. Isang buo. Ingang bitaw ko nimo. Nalagi mamalit basta. Hapit na mo gabi. May ting panihapon na. Pake. Arang humuta lagi. Arang humuta tangad. Tapi nagkos ka sana nag-iili. Sabos. Balik tingali. Sa ko di sa ko. Wala man kay naluto. Hala. Sana. Sana. Dali, umalang uling. Lutusan na, bata. Pwede luto diha, unang pamanaka mo. 4 or 6. Nasa ko nung idahan. Isa ka manok. Sa dila? Hala. Duha na ka buok. Ayaw na lang mag-isa. Ado ayaw palit. Sapod. Sato.
Ate ka itong tigtad-tad. Biti-biti. Yan. Tangay na rin mo tuporag ka sa kapistuli mo eh. Sabi, galawan. Ha? Buat galawan. O, karon sa adlawan way daghan. Basta kaya sa gabi daghan. Piti, bulidanan. Ha? Piti, bulidanan. Sa? Piti, bulidanan. Bitiag? Kurintaw ng murot. Amig ba no? Bago na po na yung sinala. Kaya nang Asa urot si ako Adyo? ini ha?